and Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano pa na siyang kaagi karon? Makining sa kalalaki nga taga Carmen, Bohol, nga tumatatampo nagdasangan nga Dexter. I love you, Amber. Oh, Dexter. Manito na, Amber. Ganahan kay kunin mo. May chance ba ko? Bitaw, Dex. Lain sab kayo kung mamakakuni mo. May feelings masab kuni mo. Tinuod? Ganahan sa kanako? O lagi. Nga sa ato pa. Uyab na ta? Lain sab kayo og tili. O, Dexter. Uyab na ta. Salamat, Amber. Uy, manggakus-manggot ka. Sorry, nalipa lang ko nga uyab na ta. Surtiha po di mo do. Nakauyab naman ka. Anak raman na do. Basta maning kamot ha. Di ba? Kami na ni, wapag-uyab. Yun. Itay niya. Gahaya ni mo eh. Uyab bitaw. Uyab ka dala. Paning kamot lang sad mo. Aron makauyab mo. Mayo man ka kay dali man ka makauyab kay duulo nun magag-chicks. Kay gwapo man ka. Ay, wanas kagwapo oy. Sa diskarde na daugon. Ha? Bular ka sa Manila? O, Dexter. Nga naman? Nakoy kasalan nito nga trabaho. Anugon masag kaayo ko na akong balibaran. Kaya dako bi ang sweldo. Mao ba? Maglaay na di ko inirod kay wa naman ka. Ayaw ka pala kagod. Manawag maguni mo pirmi. Basi bangita kaglain dito ha? Ikaw gyud. Trabaho ang akong tuyo dito. Dili uyab-uyab. Basta ba yan ha? Ayaw ka bala ka. Magbinuotan ko sa kong pagkababay. Og ikaw, ayaw patintal sa mga babae din Uy, ha? di gid na may tabuno. Ikaw rin ang ako. Ano ba? Kano sa magkamularga? Uy, bago ba gani mo nagkauyab ni Amber? Nagpalayo din siya. Wa tay mahimo kayo sa nga. Trabaho man niyang gadto dito. Ako pa ni mo bay. Maglingaw-lingaw sa ka samtang uwa ang imong uyab din he. Ha? Oh, unsa ibot ni may pasabot bay? Pag mo siya buglain. Oh, unsa? Ha? Roslyn? O bay. Uy. Ang regards ni mo siya. Pag sure di ay. Tinuod lagi bay. Ibugmugod kayo na nimo. Kanabay hana. Ako pa nimo no. Imo nang panguyaban. Oo, Dexter. Ako ka nang gisugot. Salamat, Ros. Nga wag ko ning paanto sa dugay. Basta ako lang hangyo ni mo ha nga. Ayaw pa ako pasakiti. Naumusam ko eh. May lain naman ito kung uyab pero nanong si Amber po nang niyas ko na. Unsa ma? Nauli na si Amber? Mao na ni ani dinis ato ganiha nangita nimo. Akong giingnan nga tuwa ka sa imong mga barkada. Mahinuon nga niya na si Amber. Alisto ka anang kalaki nimo ha. Ha? Nga naman ma? Mangado karon. Basig nagtuo ka nga wa ko mahibaw nga may lain kang uyab si Roselyn. Oh, ma. Pagtarong gyud do. Basig wa na gyud hinuon kay uyab anang bisyo nimo. Mingaw na ako ni mo eh. Ako sab, Dexter. Mingaw na kay kunin mo. Unya, kumusta naman ka? Nia, gwapa gyapon. Habi na ako, di na ka mauli din sa ato. Mahitabo ka na. Ato guling lugar. Unya, mubalik pa sa Manila. Dili na, uy. Dili ko gusto nga malayo ni mo. Salamat, Amber. Dalibi, pagkaksa ko sa akong pinanggabi. Mingaw na kay kuning mo. I love you, Amber. I love you too, Dexter.
Ang sama ka, managpa man ka. Ha? Salbahe isa ni mo, oy? Ingon ka dili ko ni mo pasakitan. Kipasakitan lagi ko ni mo. Ang samay saan ako nimo. May nakakita ni mo nga may gigakos kang babae. Ha? Kinsa may nakakita? Aga kong igagaw. Oh, Ngarong imo man ang gibuhat nako. Nga waman ta ko magpinuang sa ato relasyon. Rose, saylo ako. Ako tong unang uyab ang nakita sa imong igagaw. Unsa? Sorry kayo ha nga, wa ko musulti nimo nga may uyab ko. Oh, kun mauna. Unsa pa may kapusdanan sa ato relasyon ning atong kahimtang karon magbuwag ta. Oh, Roslyn! Salamat sa imong pag-angkon nako nga nanguyab daay ka samtang wa ko dinhi. Honest lang ko nimo. Salamat, Dexter. Pero ay kada ka buwag naman mi. Ikaw nang matagan ako sa tanan akong atensyon. Ha? Minyo? O Amber, gusto na ko nga magminyo ta. Ikaw, agad ra ko nimo. Kung kaya na nimo nga mubuhi og pamilya, o sige, magminyo ta. Aha? Mular ka kag Manila? Uday kay di na gid madaan ni ay. Gamay kay akong kita. Nya, tulo na biya ang atong anak. Mao lagi. Unsaon, kaluha man ang una na kong pagpanganak. Nya karon, napun-an na purug usa. Maong mananghid ko nimo day nga adto ko sa Manila manarbaho. Unsa man sa trabaho ang imong sudlan dong? Nakoy amigo sa Manila nga magpatabang ko niya nga makakita og trabaho, bala og driver lang. Sige dong. Basta ayaw ba ento kami kalimti dong ha? Di na mahitabo day eh. Oh, sige lang. Mukontak lang niya ko nimo ha kung magpadaan ako kwarta. Stang timing nga pag-anhin og Manila bay. Kinakoy kailangan ng kinahanglan og family driver. Eh, sige ka na bay kay musuod ko, bahala ng family driver bay. Maayo hinuon dong kay may trabaho na ka. Ula giday, pero family driver ta. Sige lang dong uy. Ang importante nga may trabaho ka. Day, magpadalang unya ko nimo kwarta ha kung makasweldo na ko. Dexter, Sir? bukas samahan mo ang isa kong tauhan sa kumpanya. May event kasi yun. Ikaw na mag-drive. Gamitin mo ang kotse ko. Yes, sir. Timing nga, oy nga, ikaw ang gisugot ni sir nga mo imukuyog na ako sa akong lakaw. Kay Bisaya ka? Nalipay sa gumam nga, Bisaya ka. Ayaw pag mamam na ko, oy. Andrea lang. Sige, Andrea. O nya, maghawat ra ka na ako hangtod nga mahuman ang event? Uy, kay ako ba ang maghatod sa inyo. Mao man isugo ni boss. Salamat sa imong paghatod na ako din sa akong kwarto ha, Dexter. Nakainom yun ko da. Kalihay. Okay, Ray. Sige, nya, ato na ko ha? Kadihit lang. Andrea, gibira mo ko nimo. Guwapo ka. Type kita. Ha? Unsa di? Iyata ka nga kung gusto, Dexter. Andrea. Ha? Unsa kita na? Kita na good. Uyab na ta ba? May nahitabo na good na to. Usa? Andrea, di na mahimo. O sa may imong kabalakan, nga dugay naman kung buwag sa akong bana. Ako, Andrea, minyo ko. Nga naman mo daig og minyo ka. Masa may problema, anak? Timan mas madaling hilain ang manok pag nakatali. Huwag lang magpapahuli sa may-ari. Andrea.
Unsa man akong gisudlan eh. Nakasaan ako sa akong asawa. Wa na gani kong kapadaog kwarta nila kay nakafocus na kong Andrea. Ha? Kuhaan ko ni mong auto? Mauna, kuhaan ti ka og sakyanan aron ni mo ni mong Grab. Aron dili na ka mag-family driver. O sige, ikaw magigo. Pero ikaw na mo bayad sa binuan ini ha? Sige Andrea. Salamat. Naunsa naman eh. Inay maging akong kita. Samot naging na di ko makapadaan ng kwarta sa akong pamilya. Kaya magbayad pa mong kong binuan sa sakyanan. Oh, suming na no? Hello? Hello, Dexter. Si mama ni Nimo. Oh, ma, nanawag malagi ka. Nausa naman taon ka do. Imo man lang gipasagdan ang imong pamilya dire. Nakalimot man lang ka. Oh, ma, dili man sa ingon anak man. Naglisod-lisod lang giguduris Manila, ma. Mahibawon ta lang ka ha. Nga nakasaha na ang imong asawa dire. Ha? Kung sino kasama? May gikalambigit nga lalaki ang imong asawa. Aron maipakaon sa inyong mga anak. Oh, unsa? Aw, patas na mo. Andrea, Nakasaha ka sa imong asawa. Unya siya pod, nakasaha ni mo. So, tabla na. Andrea, ato na ni hunungon. Dili ko musugot. Oh. Nagdutlan ako nimo, Dexter. Maong bahalag unsay mahitabo. Dili ta magbuwag. Ha? Niya ka sa Manila, day? O dong, magkita ta. Oh, sige, sige. Asa man kadapita ha kay kuhaon ti ka. Dili na nakumaantos ang libaks mga tao. Maong nibalik ko diri sa Manila. Kay ni manarbaho na lang ko dinhi. Nakasaha ko nimo dong. Day, Pasaylo ako dong. Magikalambigit ko nga lalaki dito sa ato. Tungod sa kawad doon. Unsaon, wala man ko ipagkaon sa itong mga anak. Kaya wa ka naman maghuna-una na mo. naibaw na ko, day. Pasaylo asa ko, day. Nagkalisod-lisod sa ko din eh. Maong wa ko makapadaan ninyo. Ay, ikaw wala ka, day. Gipasaylo ta kasi ang gibuhat. Salamat dong. Ha? Unsay magpuwag? Andrea, niya nga akong asawa. Niya din sa Manila, niapas na ako. Maong ato na lang ni undangon. Dexter, maluoy ka na ako. Dili ta magbuwag. Oh. Ayaw ka pala ka. Dili ko magsamok-samok ni mo. Naibaw ko kung asa ko lugar. Andrea, Sige lang, tabangan ti ka. Ako na mo bayad sa pinuwan sa imong sakyanan. Og ang kita ini ihatag sa imong asawa ron ipada sa inyong mga anak. Ginoo. Dexter, mahal ta kayo ka. Mamatay ko kung mawa ka. Maluoy ka, dili ta magbuhag. Andrea. Naluoy ko ni Andrea kay gawas nga nakatabang siya nako. Nahigugmasag ko niya. Dini na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMA. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ining tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga mo'y maghatag og kinabuhi nining akong suliran. Ako di si James. Hingkod ang pangidaron. Usa ka mag-uuma. Taguan na lasab ang akong address. Punto medical kining akong suliran. Kabahin kini sa akong gipamati sa likod ug sa tibuok na akong kalawasan. Aron inyong masabtan, iasoy ko kaninyo ang akong kinabuhi. Isip usa ka mag-uuma. Ingon niini ang mga panghitabo. Oh, dili magilog ha, di magilog. Oh, makatuktok lagi ng tanan. Kamong tanan makatuktok mo. Oh. Hoy, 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 hoy. Hoy, ikaw. Ikaw talisayon ka ha? Ikaw ha, karon ka. Labkan kita nimo ubanda. Gusto kang imuhon na lang ginimo ang tanan nimo mga gisabod na kong laog. Oh, op. Sipat lang naong ay.
Be, dili dapitan ako isabod, be. Aron makatuktok ning talihonon. Oy, oy, ay! Ay, pagpapadlong, di! Uy! Wa ka ilog ang talisayon. Uy! Yabag ka ba yung kadugayan, James? Ano sa ma? Manabot gani ka ng mga manok nimo. Mura ka gyud og nakagsulti ang tao. Abi ko ba og kinsay kauban nimo dinhi nga imong gikasulti? Ang mga manok man di ay. Sus, may mga manok yung swapang kayo, ma. Gusto niya nga iyahon na lang gid ang tanan nga mga gisabod nako. Dito bitaw na ako gisabod sa layo dapit sa mga talihonon. Nagkapakapa bayag lupad. Kay mo ilog pagid siya. Dako na iyang pabawnan sa kabusog oh. Kay halos iyang gipang-ilog ang mga gipangsabod akong laog. Aw, mura gud nang kinaiya sa tao. May tao giyong swapang. Gusto na lang iyahon ang tanan, bisan puno na ang iyang panudlanan. Ma, time para good. May ipasabot ka na ng pagkasultiha, ma? Oh, kay wa day na sa atong palibot, sa atong mga silingan. Luoy kaayo. Luoy kay taon ang mga silingan nato nga nanaop lang. Mao pay naghago og tanom sa ilang mga mais. Apan bahinan nang ugamay sa tag-iya sa yuta. Nga nagpaabot raman unta sila nga mga sanggi na og mabahinan sila. Mao swerte paghihapon ta nga may gamay tang kaugalingong luna nga gitikan. Kay wa tay bahinan. Bisan og mga trabahante, wa tay suhulan. Kay ikaw ra may nagtikad ana. Ikaw ang nagdaro, ikaw ang nagpugas, og inigting sanggi, ikaw ra po'y mananggi. Nganong naning masad kaayo ka, James? Namuhi pa kag mga hayupan. Unsa man magmenyo na mos neneng. Ha? Si mama, oy. Kalit magtuyok ang istorya. Grabe, ha? Di rin naman hinuon ako banda. Oh, kay naning ka mangkod kaayo. Ay, paminaw, naning kay ka. Mura ka man og may gipangandaman. Namuhi na gani kag baboy ron. Og may gipabatnan ka pa. Be, unsa man gay imong gipangandaman, be? Aw, kung mosugot si Nini nga, magminyo na mi, ma. Aw, sudlan gina akong kaminyoon. Oh, Unya, sugot ka, ma. sugot kayo. Basta si Nining lang ha. Kay kauyon ko anong bataa. Simple og dili laagan. Og matinahoron na mong papa nimo. Ay, kinida. Salamat kay ma. Di na day ko maglisod anis pagpananghid ninyo ni Papa kung magminyo na ko. Okay, kaya. Unsa naman, James? Kadako baan ang sakuha nga imong gipasan? Wa man na nimo tunga-tunga aron na mugaan. Kapoy kay balik-balik gikan sa uma mo ay padung din sa ato. Layo-layo ba itong uma gikan din sa ato. Mga 3 ka oras king lakto nato. Mga ako na lang giusa sa pagsold sa usa ka dakong sako, tanan. Ang nasanggit ako maisrong adlaw. Murag paminaw na ako, ma. Mga 80 kilos gini. Ha? Uy! Madaot ba ang buko-buko nimo ni anak James? Ingon man ang kanang imong liog. Ay, kaya rama eh. O sige, ma. Kay manghugas ako sa kulawas kay mamisita ko rong nining. Uy, unsa? Lapoy kay imong lawas trabaho. Gikan ka pas init nya manghugas ka. Na, patay ng lawas nimo, James. Ha? Anad gid ko nga human og trabaho sa among uma, inig-uli na ako sa bahay, manghugas gid ko sa tibuok ng lawas. Labi na kon plano nako nga mamisita sa akong uyab. Kining batan-on palagi ang lawas, murag kaya raman og wa pa masakoy gipamati. Pero kausa ni ana, diyang gikan kong naglukdo atong usa ka sakong mais nga akong nasanggi sa akong uma, mga 80 kilos gito. Og pagkahuman, nanghugas ko sa akong lawas. Kay mamisita lagi ko sa akong uyab anang pagkagabi eh. Ingon og sa dunan ako'y gipamati. Unya, Naunsa ka? sakit ng akong likod, ma. Da, tuan na lagi. Wa maghang ang ako istorya sa. Resulta dayon. Unsa ma? Ni resulta ng akong giingon nimo ba na basig madaot ng imong likod o di baliog. Nga sige pasan anang sobra ka bugat. Mas bugat pa sa imong lawas. Nya, pagkahuman, magbasa-basa ka. Manghugas ka sa imong lawas. Ingon bita ko makadaot na. Tiaw mo ka na, nga giikan ka sa init sa uma. Unya, magbasa-basa ka.
Kaya nga pa man nimo misita kasi imong uyab. Kaya nga naman dahil ng imong uyab. Dili makadawat nimo kon baho ka. Dili magud sa ingon ana, ma. Dawat man nining nga mag-uuma ko. Pero maawaw lang gyud ko mamisita nga manimahong adlaw eh. Naan karon. Sao man na to ron. Nagsakit naman ka ng imong likod. Suwayan tala ni haplas mabi. Basin og panuhot ra ni. Kay samot man og kasakit akong buko-buko. Yaplasan na talig ba magabi eh. Karon halos di naman ko kabangon. Buntag na ba? Kay James? si Nining. Gisultihan kong mahaman niyo sa imong gibati. Naunsa man day ka? Ang bati anyway. Kalit mo nagsakit ang akong likod. Pa-check up lang tayo, doktor na. Ha? Kuan, nagtigom ba yung ko para... Unahan na imong lawas, oy. Kay magunsa man yun natong tinigom, kaning imong tinigom diha. Pero may dipidensya kasi imong lawas. Ang kwarta, makit-anda na. Mangkuyugan ti ka sa doktor. Aray pa-check up ko na imong likod. Nakita na ko sa imong x-ray nga balikog yun ang imong likod. Ano sa'y balikog, Dok? May na-deform sa bukog sa imong likod. Yun na, unsa man day imong trabaho? Hingal sa kabugat? Katag-an ka, Dok. Usar man taon ko ka mag-uuma. Kanunay ko magpasaan og bugat sama sa sinakong mais nga tag 50 kilos hangtod na sa 80 kilos. Unsa? Uy, dili makayo nga mapas ang taog mas bugat pa sa atong gibugaton. Ang resulta ana, mapildi gyud ang atong lawas. Unya, unsa man ay niron, Dok? Ako na mahibaw. O ato unang obserbahan ang buhaton ko nimo ha. O bahin niya ng gibati mong sakit, may resita ko aron maminos-minusan ka ng imong gibatang sakit. Sige, Dok. Sakit ang gid kaayo, Dok eh. Murag dili ko kaginawa sa kasakit sa akong likod. Hangtod karon, nagantos gid ko sa akong gibati sa akong likod. Nawawa man og gamay kung makatumar nako sa tambal nga gresita sa doktor nako. Apan karon nga nahurot nang akong tambal, nibalik na sa kasakit. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, mupasaan kog sinako nga mais nga motimbang og 50 kilos hangtod na sa 80 kilos. Mas bugat pa kaysa akong gibugaton. Dili ba dinhi makaayo nga nakaya ra man unta nako? Ikaduhang pangutana, human kog atiman sa akong uma nga nainitan ko sa tibok adlaw, manghugas gid ko sa tibuok na kong lawas. Labi na kon mamisita ko sa akong uyab. Makadaot sab dinhi? Ikatulong pangutana, kalit nga may gibati kong pagpanakit sa akong likod. Og sa dihang nagpa-x-ray ko, nakita sa doktor nga may balikog kuno sa akong bukog. Resulta ba ni sa pagsige na kog alsa og bugat? Ikaupat og katapusan, mawa man ang sakit kung moinom ko sa tambal nga gresita sa doktor. Apan karon nga nahurot na ang akong tambal, mubalik man ang sakit. Magsige na bala ni kog inom sa maong tambal? Palihog, tabangi og tambagi ko. Ini ang akong suliran, James. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw, ako si Dr. Rene Obra, dinis sa itong programa, kini ang akong suliran. Due to social distancing, distansya lang sa amin sa akong partner karon nga si Atty. Bathan. Ayaw pagkalimot sa atong mga precautionary measures sa atong panahon karon sa COVID-19, kinahanglan maghugas sa kamot, mag-wear og face mask, o mag-social distancing. Klase-klaseng pamaagi ang inyong himuon para makapadala sa inyong mga sulat-suliran. Dari ka na mo, pwede kayo padala sa email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page. Pwede sa kanya ipadala diri sa atong buhatan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ako o kami maningkamot nga makahatag og solusyon tubag sa inyong mga problema, gumunha ug kalibo nga gisagubang karon, either for to legal, medical, personal, behavioral, emotional, or problema sa mga ginadiling drugas.
Ang atong magtatampo karong adlaw si James, 28 years old, wala niya gibutang ang iyang address. Punto medical kita karong adlaw. Suma sa nabati na to ganyan sa drama, na gisulat si James kiri ako lang sa ning basahon, kini nga akong suliran usa ako ka mag-uuma sa yuta, iniguli nako sa balay gikan sa trabaho, manghugas ko sa akong lawas ug sakit ang akong gibati sa akong likod kining bukog nga nagparti sa likod, no? Konsulta siya og doktor ug na mga tambal nga giresita kay sa iyang trabaho muarsa siya mga bugat kayong mga alsahunon, labaw pa siyang timbang, no? Nya nauli niya sa balay, 3 ka oras na makaabot siya sa balay, nya diha nga abot na siya, manghugas din siya sa iyang lawas, nya labi na gyud kung tumar siya o kanang or mo bisita siya sa iyang ipangulitawhan, no? So sakit-sakit na gid ang iyang lawas nga gibati ug naa siya gitambang nga gitumar nga antibiotic ang uban nga giresita sa doktor. So mo kanay atong nagbati gani sa drama nga padala ni James. No, sa una niyang pangutana, mupasaan ko og sinako nga mga mais nga motimbang og mga 50 ngadto sa 80 kilos. Mas bugat pa kaysa iyang timbang o sa iyang gibugaton. Dili ba di ay ni makaayo nga makaya raman sad nako? Well, James, ang kinimangong atong spinal cord usahay mo giveaway ni kung sobra na po kabugat ang atong gialsa nga inon tabutang, no? So wala gyud ko mo sa sakto-sakto lang kay kining vertebral column na to for example sa likod mo ra ba ning halublak nga gifile, no? Kung crack ang usa ni ini mamo na to gatog kanang naay dislocated or ma-fractured disc, dako kay nang problema ha. So ako yung kasugyot nimo nga kung asam kag bugat kay mamalginay trabaho sa uma, ayaw lang po ng sobra ng gud kayo. Imagine ka ang imong timbang tingali mga 40 ka pin yung arsa kag hantod sa dubli sa imong timbang abot og 80 kilos, dili na siya maayo, no? Pwede ra gupog imong inonta tungaon na siya, balik-balikon lang nimo para nga mahuman kung hakot nimo ng imong mga mais, no? Sa kung balikon dili maayo nang mga asa kag bugat, kaayo nga mga butang kay posible nga maapektuhan ng imong likod ug simbakulag mo crack diha or ma-dislocate ang imong mga bukog das likod tinatong vertebral column, no? Ug uban pa nimo mga bukog nga mo giveaway, mga joints mo giveaway tungod sa kabugat sa imong gialsa. Okay, sa kaduhang pangutana, human ko gatiman sa akong uma nga mainitan ko tibuok adlaw, manghugas gyud ko dayon sa lawas labi na kun mamisita ko sa akong uyab. Makadaot ba di ay ni? Makadaot ni siya, drastic change of body temperature, makadaot. You have to cool down first mga pila ka oras before ka manghugas or mangrapo or manligo, no? Kay ang atong lawas manggod makalitan, moraro po ni akong example ni ani nga moraro bag kanang kanang cover bitaw sa Petromax, no? Na mga mangingisda o nasa mga probinsya wala pa regular electricity na mga Petromax diha nga or mga suga nga naay tubo, kung ang kanang suga nga init kayo mapiskan og tubig mo crack pa yana. So parehara po niya itong lawas nga kinahanglan mo cool down sa tao sa taman rapo or manligo gikan ta sa nabuwad sa init. Ikatulong pangutana, kalit nga may gibati kung pagpanakit sa akong likod. Ug dihang nagpa-x-ray ko, nakita sa doktor nga may balikog kuno akong bukog. Resulta ba ni sa pagsigi kog alsa ug bugat? Gitawag nga mong scoliosis, no? Pwede siya congenital, pero kung ikaw mga sa ug bugat, ma-aggravate ning imong scoliosis, no? Mao na nga dili good advisable nga mangalsa kayo ka og bugat. Nakasabot ko, naka-obserbar man ko ng mga trabaho sa uma. Okay, nakahakoton nga mais. Para nga di kay bugat ang imong kalsahon. So you have to spend a little more time. Balikon lang gud nimo gud. 80 kilos nga sako, imo nang tungaon, nga 40 ra imong dalhon, balikon lang mo ang bilin nga 40 kilos. Di kay hudto nimo kausara nga biyahe ang 80 kilos. Okay? So ikaw pa to katapusan nga pangutana. Nawala man sa sakit nga sa giinom ko nga tambang nga resita sa doktor. Apon karon nga nahurot na ang akong tambal, mubalik man ang sakit. Magsige na ba di ay kog inom ang tambal niya ni as the need arises, no? Ini mga anti-inflammatory or mga analgesic man good, makakuha na siya NSAID nga kondisyon sa imong tiyan, no? Kung magsige ka og inom ba, no? So magkuan ka, magkonsulta og balik sa doktor para nga maresitahan kag either mga analgesic or mga anti-inflammatory nga tambal. Hiyang or sapat tukma sa gibati nimo nga sakit, no?
Kay ang kini magong mga analgesic nasa ni mga adverse effect o mga side effect kung permanente na nimo ning giinom. So kinahanglan kag guidance sa imong attending doktor kay siya mo nakakita sa imong kondisyon. Alright? So hinaot ko nga na sa kamong nakutlo nga mga pagtulunan karon adlaw. Sa makausapa ako si Dr. Rene Obra dinhi sa itong programa. Kini ang akong suliran. Tatak RMN. Daghang salamat o maayong adlaw.